Uy, Jissa! Pagdali nila, uy! Gaya ni mo, Jissa, uy! Ikaw rin dyan mong gihuot, Jissa, sa tambarkada, Jissa. Til mo maligo, magmanikap, gyapon. Pagdali nila, uy! Manako! Sige, sige ka, magyaw-yaw. Sige, pagwapon. Guwapa, marag. Guwapa kasi kaya kung ano, si guwapa. Naligiwat na mo. Gaya niya. Asa mo kita maligo, oy? Atod guro sa unahan. Ito ba, dito, bo. Kain guro ka ng likay-likay, bitch. Likay-likay. Huwag na tayo, likay. Ay, kana, naitakin. Ay, sige, uyo, dire kayo, magdali. Ano, eh? Namin. Maligo ta. Sa itin ko maligo ta. Kisa itong mga barkadahan na to. Dagan ko sila sa... Dagat ito. Sabot kita ta. Ay, wait lang. May ano. Gusto na nanawag ko eh. Hello? Ha? Unsa? Gago! Ako yan, na-disgrasya. Ako eh. Na-disgrasya lang ako, nagbunuang. Karong ba? Lagi ka nang dihalas sa kanila kumundayon, ay. Inalak ang barkadahan, di kumundayon. Kaya importante man ako. Halo na lang yun. Ay, bala ako na uyab. Bala din ako. Basta na kumundang vlog ko. Importante na ako uyab, das. At pinakawanta na ako uyab, das. Matay ito, bis. Bibis. Ohan ako ah. Imik ako na sa kulit ni Geraldine good. Samot lang ko kagwapa. Namiya sa kong kan. Naulok na. Wala lang ko kwarta diri. Wala ko load. Grasya na din ni. Asa man dapit? Sa buwanoy? Takilid na sining picture niya. Talikod. Taga-buwanoy pa dito kong uyab. Hala. Ako aman yung uyab. Na siya jud ni ba? Kaya sa buwanoy pa jud. Ako tong sila habi. Oo, dyan sa kumanghod, eh. Asa ka naliwat ba? Magliwat siguro na ako kay guwapo sad ko. Imay ka. Imoyong na disgrasya. Pag sure dyan oy. Sige. Niya. Nawad. Doon haris sa kadungan ka. Tuwan sila ka kong uyab. Babe! Babe! Isa, kinahan mo ng babe ka. Juice or sa coffee. Sa coffee ba? Ay, gitawagan ko sa imo ate. Uy! Sa mga ka, uy! Basta man, nag-discuss siya mga ka, uy! Pagliko sa bakul. Hindi ko ang bakul, yana. Hindi ko ang bakul. Ya, ako kusugay ko padagan. Pagliko sa bakul, naligid man siya kalit. Wala na pagdaan ako. Ay, ang bakul. Iba ba ka, babe? Pinangga, jud ka, babe. Nga, mas gipili pati ka kumpara sa kong barkada. Tanawa ko, ate, na ko. Maligaw man tami, babe. Ya. Ayun nga naman kadaligo. Naligo lang ang tagadaan. Ay, wala. Mas importante, biya ka, babe. Sampong ka, babe. Uy, ya, makaya pa rin mo, babe. Makaya pa na ko. Mag-roll sa ta. Mag-roll sa ta. Mabaro pa man eh. Baby! Naon sa rin kami. Nagawa na sa dili. Sumarbi ay. Wait lang, Jin. Balik kami rin siya. Oh! Nakabalat ako sa Facebook mo. Discuss siya. Magandang kami. Kasi yun ako ni Kuya. Ikaw sa kaniya ay. May siya na siya. Wala sa tubig dito ba? Magbasa ko ha. Wala ito ka na. Kuya. Di ako itong igagaw. Favorite-kasin ko na ako. Favorite-kasin? Favorite-kasin ko na. Kasi ito yung Ako to akong pinaka-suod kayo na akong nakasin. Gikan pa to siya o kuhan. Ika pa to siya gano'n. Buhol-buhol pa to siya gikan. hindi ka na. Sige, okay. Grabe oh. Inom sabi kay. Ay, yung taong ka o baby kay. Patalain na lang. Ay, baby. Magaling kang kuta. Kuya, ganda. Mawag na itong sapot. Inom sa inyo sa ulo. Ako ay uli sa dito balik. Wait lang. Uy, dun mo sa kaso. Ako na. Uy, bigyan niyo yung tawagan. Ano ba siya? Uy, yung bigyan. Bata mo ito kasin ba yan? Favorite kasin ko na ba yan? Favorite kasin? Baby lang yan. Tawag kay baby. Parang kung tawag sa una. Baby? Oh, baby. Yan na lang mo siya ganun. Giwakli ko niya yan. Mo ba siya kuyab mo ba? Ako, kasi kuya, kasi tama eh, kay mama ko may siguro na siya kuya. Siguro, amot na niya. Kasi niya mo mga kuyab. Wala na Gago! Magaling kang kupal ka. Langga! Ay, langga! Ha? Unsa langga? Langga! Langga! Si langga ay, kasi langga yan.
Junise. Wait lang, nakapangita na panglingkod sa lingkod na, ikaw sa Lingkod na kay. Ato ni sabot kong tanan. Marang, Dili ko kumarmaya! lingkod. Dili ko na kung tayo! Lingkod na ito. Nagsara mo. Wait lang ha. Uyab, ikaw uyab kanina. Uyab. Ikaw uyab kanina. Uyab. Wow. Kaya saan na uyab? Pag 2020. Ikaw, 2021. ako 2018. 2018. 2018. Hindi, mas una pa ko. Ayan. Ayan, namaya ba siya na ako? Sus, but lang. Dili ako! Yes, bago na yun. Okay na ko! Okay na ko! Okay na ko! Hindi ka pwede mo rin. Tanakalan ito. Ang talero. Uy, sabay! Nasa ko na niya! Uy, sis! Dili mo dayon si Jisa og pangaligo kay na-disgrasya among uyab. Siya among uyab. Nya, ay, ako sa day ko mo dayon sis kay na-disgrasya among uyab. Bye, sis! Bilay siya kay si Jisa eh kay wato siya kay bawang wato siya kay bawang nami relasyon sa iyong uyab. Relationship. Bungod siya kay relationship. Ay, doon ko siya kay sakap siya dapit. Basta iya, doon ko kay siguro siya biya to. Kinawatan niya lang. Saan na lang? Sige, kay kamo, inyuwan na ha. Kananan ninyo, sapsapan na ninyo. Ikaw, magbuwag na lang tayo. Ikaw, oray ka tayo ni. Kamatay sa. May pag namatay ka, uy. Saan na lang ba? Saan lang ba? Mati ko dili na makatilaw sa kukuhan! Ay, pagdaligo na lang ako. Kauban sa akong barkada. Kung para naman. Sus, pero salamat sa tuwing. Tungkol tayo ni tabuhan. Nasaktan di ko. 2018 to nagkauyab. Nakaroon pa ko nakahibaw. 2023 na. Ay, wala naman ko nila magbubo! Playing action. Wajid sa kumangod eh. Asa ka yung liwat-liwat ba siguro rin ako? Uy, may kay mo uyab na disgrasya. For sure, oy. Wala din. Playing action. Lo, ako ang maning uyab. Lo, akong tunsi natin. Rolling. Pag kure-kure na sa cellphone, tawagan mo. Rolling action. Uy, sis! Dili mo dayon si Jisa og pangaligo kay na-disgrasya among uyab. Nya, ay, ako sa day ko mo dayon sis kay na-disgrasya among uyab. Bye, sis! Day, warap, na-bland to si Jisa. Bland to, no?